sa kalipay hilabihan. Kayang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adlang tanan. Himaya usay maya, himaya samahan. Himaya usay maya, himaya samahan. Sa ngalan samahan, sana ako sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, may hapon sa tanan. Ang atong misa karon, misa anticipated mass para ugma, ikanapulog usa nga Domingo sa tuig. Ug ni natong santos nga misa, atong ihalad ngadto sa Dios ang atong mga pag-ampo ug mga panalangin, agban usab ang atong mga pagdaing diha kaniya tungod sa kadaghan sa iyang grasya nga gihatag kanato. Busa, aron mahimo kitang angayan gayon nga mosaulog ning santos nga misteryo, maghinulsol kita sa atong mga sala ug mangayo kita og pasaylo sa Dios nga maloloyo. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwasan kami Kalayan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos samahan makagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadait kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawad ng sasala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagaling ko sa to samahan, nawatang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang santos, ikaw lamang
ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdono, Heso Kristo. Ubang sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, among kalauman ug kusog, kun alay ka wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtungan sa imong mga sugong, ug papahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug karyoban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumiyang bahin sa sidro, ug itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini ug mamunga, ug mahimo kining matahom nga sidro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga niini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan, masayod unya nga ako, ang Ginoo, maoy mo putol sa habog nga kahoy, ug mo pataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mo palaya sa lunhawng kahoy, ug mo palambo sa laya nga kahoy. Ako, ang Ginoo, nagsulti niini, ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sis. Salamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit o pasalamat sa iyong ngalan, o labing halangdong. Pagsangyaw sa iyong kaloob sa kaadlaw. Sa imong kamatinud-anon sa tibok nga gabi. Ginoo maayo gayod ang
Pagbasa gikan sa ikadawang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita na samtang aniakin kita ni ining lawasa. Layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong nakita. Masaligon kita kaayo ug palabihon nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyok uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan muatubang kita tanang kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, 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 Alleluia. Landak ka, O Ginoo, sa gilaktan ko, ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 landag ka. Ang Ginoo mana kaninyo Nasab kanimo, ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. himiyaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang ginharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Og samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok og mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y mouna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inigkahinog na, galabon kini kay ting-ani naman. Saon sa mang butanga, ikatandi nato ang ginharian sa Dios. Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang mga sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabtan nila. Wala sila gisulti kaniya nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kon ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. So maayong hapon sa tanan, mga igsoon. Kanang anticipated mass, nindot na siya kay naamagod ka sa in-between ba, no? Nga kanang pagkahuman sa simana
unya pagsugod sa bag-o na sab nga semana, no? Kana bang pagsahop sa adlaw sa katapusang adlaw sa semana, unya musugod na usab ang gabii sa bag-ong semana, no? Muna nga naa ka sa in between ba, nindot ni nga time para magampo kita sa Ginoo. Ang usapod nga nindot nga time para magampo sa Ginoo, mga igsoon, kanang gitawag na to og kaadlawon, no? Kay nga naman kana ganing mag-agaw ang kangit-ngit ug ang kahayag, no? Nga sa ato pa milabay ang kagabhion sa maanindot nga pagpahulay, maanindot nga pagkatulog, ug pukawon ka sa bag-ong adlaw, sa bag-o na usab nga mga pasalig ug mga pagtulunan nga ato na pong makitaan sa bag-ong adlaw, no? Busa nindot ka ng mga panahon ng mga igsoon nga atong iyampo. Panahon sa atong pag-ampo, mao ka na ang panahon usab nga atong nakita nga ang Ginoo diha sa gitawag nato og presence in the moment of transitions, no? Unya mga igsoon, ang atong gibasa karon naghisgot kini og ginharian sa Dios. Kanang ginharian sa Dios sa mga igsoon, ang atong hunahuna atong ibaling ngadto sa pamaagi sa pagdumala sa ginharian. Dili kini ginharian nga usa ka lugar kun hain dapit, kundili pamaagi, the reign of God. So ang nindot nga pangalan ana mga igsoon is the reign of God rather than the kingdom of God. Kay ang moingon magud kita og the kingdom of God, mura kitag tuwa dito, tuwa diri. We are speaking about place and location. But og maingon ganitag the reign of God, mao kana ang pamaagi, ang pagdumala sa usa ka ginharian. Ang pagdumala sa ginharian sa Dios mga igsoon, gibase sa duha ka butang. Ang una, pagdumala nining maong ginharian, gibase kini sa kamatuoran, sa truth, o gibase kini sa gugma, dili sa pagpanlupig, no? Dili sa gahom, no? Aduna may uban mga igsoon labi na kanang kalibutanon kaayo nga ginharian, mahimo siyang makagagahom tungod kay gigamit niya ang iyang gahom alang sa paglupig ug pagpildi sa uban, no? Apan ang ginharian sa Ginoo dili ingon na mga igsoon. Kay ang ginharian sa Ginoo magatudlo kanato sa kamatuoran, ug ang ginharian sa Ginoo magatudlo kanato sa paghigugma sa tanan nga binuhat sa Dios. Busa wala gyoy kaaway mga igsoon. Mao kini ang ginharian sa Dios nga wala jud untay kaaway. Kinsa ra ang mahimong kaaway? Mao ra gyud ang yawa mga igsoon. Mao ra jud. Busa niining ginharian sa Dios nga atong gisugutan karon, no? Mao kini ang ginharian sa gugma. Mao kini ang ginharian sa kamatuoran. Busa asa man nato kini siya ihambing. Gihamping kini diri sa pagbasa sa ato ebanghelyo ni San Marcos o ni San Mateo mga igsoon, nga kini sama daw sa usa ka tanom o usa ka liso nga itanom. Isabot sa yuta. Apan gibiyaan kini sa mag-uuma ug wala lang niya hibaw-i ang maong liso bitubo. Ang maong liso midako, namunga ug nahimong mapuslanon sa katilingban. So kini di ang ginharian sa Dios mga igsoon. Nagsugod kuno kini sama sa usa ka gamay nga liso sa mustasa. Kanang liso sa mustasa gamay kana kaayo basin gamay pa na sa dawa, no? Apan kun itanom nimo kana, mutubo, mudako ug mulambo, hala
mahimong dakong kahoy, diin ang mga langgam mutugpa og magsag, ang mga nagkalain-laing mga mananap musilong sa landong sa maong kahoy. Kana siya nga simbolo mga igsuon, mao kana ang simbolo sa ginharian sa Dios nga ang buot niyang ipasabot, mao kana ang simbahan nga gitukod sa Dios. Simbahan. Ang kingdom of God is the church. And the church is the living people, no? Mao kana ang tinuod nga simbahan, no? Unya, dinha mga igsuon, bisan unsa ang mahitabo, mutubo gayud kini. Ang kaharian sa Dios mutubo gayud. Kay that is His nature, no? Busa, pananglitan mga igsuon, maningkamot kita kay aron kita mutubo ug mudako. Mulambo pananglitan sa atong panginabuhi. Kanang paglambo ug pagtubo mga igsuon, dili kana ato. Wa gyud tawo makahimo nga aron mulambo ug mutubo ang tawo kun dili ang Ginoo ra jud. Wa jud. Bisan unsaon pa nimo og kaon, bisan pa unsaon nimo inom sa mga manindot nga mga tambal, dili ka gihapon mutubo kun wala ang Ginoo. Busa, ang ginharian pud sa Dios dili mutubo kun wala siya. Unya mga igsuon, kana diyang ginharian sa Dios dili man kana tuwa didto na adiri kun asang lugar tuwa ba sa langit, dili man diay, kundili ang ginharian sa Dios mao manday kana ang pamaaki sa pagdumala sa simbahan o sa katawhan o pagdumala sa iyang ginharian. Kana di unta nga maong pagdumala mga igsuon, gibahin-bahin kana kanato. Sama nga nagdala kitag usa ka gamay nga liso. O kanang maong gamay nga liso mga igsuon nga atong gibahin-bahin, mao kana ang tagsa-tagsa ka pamilya. Ug ang pamilya mga igsuon mutubo diha sa pagbuot sa Dios. Maningkamot, yes, pero ang imong pagtubo nagaagad ka na sa grasya sa Dios. Busa mga igsuon, kun maningkamot kita no nga maanindot ang atong panimalay, maanindot ang atong mga anak, maanindot unta ang atong komunidad o ang atong simbahan, pangayoon nato kini sa Ginoo kay siya lamang ang makahatag niini. Apan nagkinahanglan usab ang Ginoo sa imong ug sa atong participations and contributions, no? Muna nakanindot mga igsoon. Busa pagkanindot gayud kun aduna kay pamilya. That's why the sacrament of marriage, my dear brothers and sisters, is very sacred, no? Tungod kay mao kana ang gamay nga liso nga itanom. Ug kanang maong gamay nga liso mutubo kana mga igsoon. Ug mutubo kana tungod kay mauman kana unya ang ginharian nga gitanom diha kanimo sumala sa kamatuoran ug tungod sa gugma. Kung ang pamilya mga igsoon nahimo dili sa kamatuoran ug dili tungod sa gugma, kana nga pamilya dili gayud magdugay. Busa kinahanglan gayud nga anaa gayud ang bendisyon, ang panalangin ug ang presensya sa Dios sa atong tagsa-tagsa ka panimalay kay mauman kana ang gamay nga simbahan unya ug mauman kana ang gamay nga kingdom of God, no? Ug ang naghari diha mga igsoon mao ang mga ginikanan apan dili ang paghari aron sa paghadlok sa mga anak, sa paglutos sa mga anak, kundili aron pagtudlo kanila sa kamatuoran ug pagtudlo kanila unsaon sa paghigugma sa uban. Kung makabot ka na nato mga igsoon, makakita kita ug makahinumdum kita nga ang atong pamilya nagmalampuson ug ang mga parents nagmadaogon
ug ang mga anak nagmalambuon. Tungod sa gugma ug sa grasya sa Dios, uban sa paningkamot sa mga tagsa-tagsa ka mga haligi sa panimalay. Busa mga igsoon, kung maghisgot kitag pagtubo sa atong panimalay, hinumdumi nga dili kana ato, kundili iya kana sa Dios. Buhata ang angay nimong buhaton ug ihalad sa Dios, ihatag sa Dios ang uban kay siya na ang bahala nga magpatubo niini. Ang atong simbahan mga igsoon gihagit sa nagkalain-lain mga hagit. Apan kining mga hagit mga igsoon seemingly murag nagmadaugon, but in the end dili kini muldaog ug dili kini makabuntog sa ginharian sa Dios, tungod kay mao man kini ang ginharian sa kamatuoran ug mao man kini ang ginharian sa gugma. Mao kini ang patakaran sa ginharian sa Dios ug mao usab kana ang patakaran sa atong simbahan ug mao usab kana ang patakaran sa atong pamilya, gugma ug kamatuoran. Manindog paliw. Ang tanan nagatuo ako sa Dios makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat sa usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, ug sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga maing lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron sa paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga igsoon, magampo kita karon ngadto sa langitong Amahan nga nagtinguha nga luwason niya ang tanang tao diha ni Kristo, ug moingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang simbahan mamahimong matuod nga katawhan sa Dios ug nga nahiusa diha sa pagtuo, sa paghigugma ug sa pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga ang tanan nga mangandam sa dalan paingon sa kayusahan diha ni Kristo, pinaagi sa pagbag-o sa kaugalingon ug sa walaang pagkinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi kami. Nga dinhi sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan, hustisya ug gugma nga himuong sukaranan sa paghanay sa katilingban
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang amahanon pagpangga sa Dios. Muhupay kanila nga halayo sa ilang Pinoyanan, sa mga idaran ug nagmingaw, sa nagmasulubon ug nagmasakiton, sa mga kabus ug sa walay ikasarang. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamubot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa himaya sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Ginoo, patalinghugi kami. Dungga ang among mga pagampo ug dungga ang among mga pangamuyo, nga kami nga imong mga gagmay nga simbahan, nga mga part sa imong ginharian, magtubo kanunay sa kamatuoran ug sa imong gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Daigon ikaw di sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong pamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad, ang panubino nga busayota. O ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalano sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, santo sa kahangturan. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ganyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Dawatan unta sa Ginoong Kristo gikan sa imong mga kamot, alang sa dayo gamay siyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibugyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, niningpan og bino, gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbagoon ta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw nga Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ang ay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong pag-agi sa pamaagi sa pagpangluwas. Miani ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagkighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit,
nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Diyos sa kahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daigunan naganing sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gid ikaw, Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imo Espiritu ron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usam, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay wala alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Luluwa sa kalibutan, na nagtubos ka na mo, pinaagi sa imong krus, o pagkabanhaw, luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga mong Santo Papa, ni Jose Palma nga mong Arsobispo, ug sa tanang mga pari ug mga relihiyoso. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon,
ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita samahan, ginamit ang mga pag-ampo nga gitudlo kanato ang atong manunubos. Amahanamo nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagad daw, ihatag ka na mo karong adlaw. O pasaylo kami sa among mga sala, maingon na nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O giling mo kami, itot yan sa panulay. Hinunuan, luwasa kami, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita na to karon atong panagigsunay, panagdait sa usa. Ordero sa Dios nga nagawag ta sa mga sala sa
Mga igsoon, kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaya ko. Ang lawas ug dugo ni Kristo mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen. Mo'y sukod man ang pagmahal, ngalang ka na kung ipakita mo ang kamatay, yan wala'y gahong. Sugalag, nalat ko kanimo ang tanan. Sakit o kalipay, kagulanan o kalampusan. Ginoo,
kanuna, mualagad kanimo. Nandagi ako, matuman punta ang tanan, mga sugo mo. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining Eukaristiya, timaan sa kahiusa, makadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo, Manasab ko nimo. manalangin kanyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo, Amen. nahalad na ang misa dadyo ang gugma o grasya ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magamahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at hindi ko nang amahan ang anak o Espiritu Santo, karunog sa gihapon, ato pagsimbahon, ato pagsimbahon.